Buntag padayon ta maghisgot tag anti-nuisance ordinance. Straight to the Uban point. nato karon kasama ang kapitan sa Barangay Tibungko. Ako ning ikamingawan Kapitan Merjade Body Calvo. Kap, good morning po. Yes, good morning kasama ang myself. May Good buntag morning ka. sa tanan nga. Titig paminaw sa RMN. Happy New Year ni mo diha, Kap. Okay ra ba okay ra akong signal, Kap? Yes, ma'am. Yes, Okay, this time, Kap. Sige, naghisgot manggod mi kanina, Kap Body, og kining mga saba bas barangay kay sa pagkatinuod na ako personally di na manglud kay ita magpanumbaling ana kay sinilingan ra lagi. Pero ning mga ulahing paghitabo, no, naay nanunggab tungod kay gisabaan ko no siya sa iyahapong uban na pod nga renter sa boarding house, no. Diha ba sa inyo ha sa Tibungko, Kap, daghambag sabaan diha, Kap? Di, wasap kayo. Wa ba ka sa nagproblema tinuod na? lang, Oh? sa tinuod lang, wag yun siguro yung barangay nga excuse sa yan ang mga sabaan ng mga silinganan, no? Opo, bisag sa probinsya. Oo. Mm. Sama din ni sa sa barangay Tibungko since open na nga to ang community, nagid tay mga ingon-ana na mga ma-encounter na mga reklamo sa barangay. Kasagaran ini kani saba tungod sa video okay. Agoy. Ang mga mag-inom nga dis oras na unya saba kung magstorya. So mao gid na ang ato ang kwan bata ang ginabuhat nato dinhi sa barangay ano nagitay kanang constant nga reminder sa ato ang katawhan. Besides dili naman ignorante ang mga tao niya na nga naagitay balaod kining ato ang anti-nuisance ordinance sa ato ang city government. Kaya lang gid daghan na gid badlungon. Mauman. Daghan mga pasaway. Ang mga badlungon, mga pasay, may buntag sa inyo. Sama sa akong giingon, Kap, kay ko ako pod nga taga barangay, ako na lang pungong na lang sila kay naglipay-lipay man pud sila pero para sa uban manggod wa ta kahibaw ba nga napo day sila ginaagian, no, nya lagmit basig mo resulta sa krimen sa atong mga nahitabo. Di lang dinhi sa Davao, sa lain pang mga lugar sa Pilipinas. So, Kap, since naman existing naman ni atong anti-nuisance ordinance, palihog daw mig pahinomdom, Kap, sa atong mga tigpaminaw unsa gani ang mga penalty ani, Kap, unya unsa po'y saktong pamaagi kung ako karon nga silingan gisabaan ko sa akong silingan, ako ba siyang direktahog adto, Kap, or pwede ba ko moagi sa barangay? Unsay tamang proseso, Kap Body? So regarding ganing sa atong anti-nuisance sa ordinance, no, gipasa na sa ato ang syudad. Kinahanglan gid ni timan-an sa ato ang katawo kini di naman gud ta ni nato angay pa himuong ordinansa kay ana bang understood na kinahanglan maging sensitive gid pud ta sa uban, no, labaw pa og maghimo ta og kanang kasaba nganha. Ang importante magrespetuhay ta, mo respeto ta sa ato ang mga kasilinganan given nga open na nga to ang community, labaw pa sa kining nga to ang mga mostly crowded kayo ng mga community coastal areas at ang relocation area, no? So kinahanglan ma-remind ta niini ang unang proseso na amo ang gibuhat niini diri sa barangay is itong gibuhat namo nga barangay caravan, purok caravan na nagpahinumdum sa katawhan sa tanan ng mga kining mga balaod nun sa ato ang syudad. Labaw na gid ning anti-nuisance ordinance kay gini mo manisagad nga reklamo sa ato ang uban diha manawag sa ato sa kining ato ang barangay, others ipaagi sa ato ang barangay page ang ilahang reklamo tungod kay nasabaan na kaayo sila sa ilahang mga kasilinganan. So ma-penalize man gid sila kung dili sila magtimaan. Pero so far dinhi sa ato sa barangay wala pa gid pud tay na nasampulan, no, na na-penalize tungod sa ilahang violations meaning na ang ordinance. Meaning na minaw ka pagbadlong. Yes, constant lang nga kanang reminder sa katawhan. Muhatag ng konsiderasyon sa ilaha og mapaabot ang reklamo sa barangay. Kung sahay mapantuan nato sa ato ang mga tanod or si purok ang mo-arrest or kung kaila ko mismo pod sa
reklamo, ako po mismo gid ang magpahibalo sa ilang nga dunay reklamo gikan sa ilang mga kasilinganan. Though compared before, kining mga gatubadlong because of anti-nuisance ordinance, minus po ba din sa to ang barangay. Okay. Hinay-hinay nga, naitukar po da nga to ang katawhan yun do, naalang yung mga pipila nga, dili yun magtimaan, no? So, kanang ako lang is, di lang kita malimot nga, maging sensitive punta sa uban, magnirespetuhay lang din punta. Correct. No? Do kasabot man ta, naatas ato ang, sa tong puro karaban ato anang gipasabot nga, wala man tagididan nga, maglipay-lipay, mag-celebrate kung dinay mga okasyon, pero kinahanglan po ta nga, maging sensitibo sa, of course, bation sa ato ang mga kasilinganan or unang-una, mag-courtesy ta sa ato ang mga kasilinganan, mananghid ta nga naingon ana. Correct. Nya, magtimaan gid ta kung hantod unsang orasa lang ang saba ginaalaw, no? Kanang matolerate kay si diring mga trabahante na pay uban diha na ay mga lain di pambati nabit pay uban nga dili kid ganahan og kanang alingog-ngog. Tama no? po. So para maiwasan ang mga ingon-an panghitabo nga mag-away ta, musantop nanay mapasakit ta. Of course, nanagi mapatay tungod kay gialingog-ngogan ato ang silingan. Yes. Kinahanglan gid ta mahimong kanang sensitibo og importante kayo ang pagnirespetuhay. Timan na to nga doon na tay ordinansa sa ato ang sagad, kining ito ang anti-nuisance ordinance. Yes po. Salamat kaayo Kap. Wake up call gud ni sa tanan, no? Kay mo lagi na tungod sa mga nahitabo karon, makita na tong naaday mga sensitibo pod kaayo no nga kung saba day kaayo ko maupod din nahitabo sa ilaha kay wata kahibaw na unsa ba ilang hunahuna karon aba sila mga ginagian, but of course existing ang atong anti-nuisance ordinance. So imong keyword Kap, ingon ka ganina, dili kalimot sa balaod ug ikaduha kinahanglang mahimong sensitibo, mahimong mo respeto sa mga silingan. Respeto. Opo. Yeah, tinuod. Salamat kaayo Kap Buddy. Salamat sa pagpahinomdom Kap. Dili lang sa mga taga-barangay Tibungko apan sa tibuok Davao City ug sa mga silingan kay naatay ordinansa ani gani napod ni sa civil code no sa Philippines. Salamat po Kap Buddy. Maayong buntag. Yes, magandang po kayong salamat, maayong buntag, and Happy New Year sa ato ang tanan. Yes po, salamat kaayo si Kap Buddy Merjade Calvo kasama sa Barangay Tibungko.